Kalain ang bigla ko tiyan, oy. Ay, gaya na, oy. Lagi. Nabarag magkahubog ka? Unsa may nabarag ko eh? Nga tukmod man ko. Pagsulti lang ko, kung sa'y gusto nimo. Pagsulti kita, tukmod naman ko. Be, akong gugno itong bayana. Ananok mo na ako. Hoy! Ikaw tinugod mo na ako. Mao ba? Ya, masangil na ka na ko. Kinsang may akong pasahinlan. Nga wala may lain. Ikaw ha, adyo kong sarang-sarang nga. Mao lagi. Wa may lain hilabay dire. Ikaw raman. Nga, ako rin nilabay. Nakasiguro dyan ay ka nga ako nanukmod ni mo. Kinsang may akong pasahinlan. Nga wala may lain. Wa ba dyan ko kasabot sa kong gibati yun? Magmahay dyan ka. Kaya ano? Unsa man gibati nimo? Mangutan na kag unsa gibati na ako. Kay bango na kayo ko. Unya kon kalibangon di ka. Manasmag di ka. Kibobo ka sa konstitusyon. Perting galayan na sa kumpiyan. Kuya, imo pa dyan kong gilangay-langay. Imo pa dyan kong gikukudoko ni Ring. Galayan na kumpiyan.